Uy, hapita, uy. Iyam na ito. Kani nakadagan ako. Unsa maning balaya oy. Kahukaw ba ni? Pagkani ko nagsilhig na po ning mga kahoy-kahoy dinhi ah. Kana po mga kahoy-kahoy. Ako pagay ito ng hinlo. Naana po ni. Unsa mga tao diri ay. Tara man minsan pa silhigon. Ulan ka ayo ba? Wala jay nag-iya ba? Karon makuha na yung tani. Sige. Pisting kuha na kung sili diha ron. Ba, putol lagi ni mong kamot. Ikaw dahil sig pangawat din ha. Pantog way bunga.